Nako, sus mga gulang to ng mga kauban. Sus. Okay, mga batan-on eh. Oop. So it's me again, Super Migo Bay, and welcome back to my YouTube channel. And for this video, channel 8, unsay aso buhaton karon? maghagot og graba. Mahagot og graba para sa to ang Simbahan. og highlight ko ng dalaga des ko ng dalaga. Ay, dalaga. Bayanihan ni kung sa Tagalog pa super fa mo na gitawag og bayanihan. Og sa Binisaya pa na, balanihan. Balanihan. Okay, daghan naman din nag-una dire super fa mo. Okay. Nang amo ang pinalangga og buotan og sexy nga gwapa nga pastora das ubos. Oh, mo na siya. Oh, muna siya. Nagdala siya kalan unsa Nagdala siya kalan unsa mga trabahador. trabahador nga maghagot og graba. Oh. Muna siya. Siya diha. Once nga musulod aning akong vlog, mahimo na ng Sa artista. siya maburol. Maghagot siya og graba. Tupod ang pastor ato og kanang ga motor-motor diha. Siya ba na siya? Muna siya. Kini siya mo ni Super burol. Oh, mo ni dagol. Dagol. Diha super farm diha may maghakot. Na muna Mga girls. super fa mo na siya. Muna imong trabaho ron oh. Dakare si kuan nang si brother. Oh, ipaila si brother. Oh, then kana. Oh, dayon. Isa pa ilain. Oh, si Parinole. Si Parinole. Parinole. Si ang dispatcher asa ron? Asa ang dispatcher? Nagalingkod ang dispatcher. So, amo ni among grupo super pa mga kusgan kani si Ebe. Si Hay sa video kay mahay mo ka artista ani. Si Brad. Og ang kinakusgan namo si Bayrick K Power kini. Ah, no. Si Chuk Pausto. Daghan ni kini dire. Nakatawa ko kay na kunoy media, dili ni media ni. Media. Unsa nga media katong tuba. So, ha? Taga kuan eh, taga Pilipinas ani. So, moto siya super pam and maghakot na gyud niya init kayo. Nya super fam na sexy ka patugbong oh. Magandang dilag. Murag dalaga te. Oh. So, muna siya ang mga kusgan super pa mo. Muna sila. Kung nagani mo ibalay nga ito, kod, kani mo siya mo itong leadman, kani. Oh, kare siya, kuha ni siya kada trabahador. Trabahador na tanan. Oh. Ako tigmalandar ako there. Tigkalaw na may kisna ko. Sos, mga gulang to ng mga kauban. Sos, okay, mga batan-on eh. Oop. So, moto siya super pam og kogin ako kay naana po'y nagpadulong super pam on na nagputi naana sila ilakaw ron, promise as in. So moto siya super pam kay init na kayo dire og bye bye.